Krisis? Yes. Apan dinhi sa Bukidnon, aduna kitay programa nga gitawag og Tabok Educational Assistance Program para sa atong kabatan-unan. Midawat ang kapin 300 ka mga estudyante gikan sa mga lungsod sa Pangantukan ug Kalilangan sa tag 3,000 pesos nga educational assistance gikan sa Provincial Government of Bukidnon ubos sa pagdumala ni Governor Rogelio Nil Piroque. Kini nga ayuda kabahin sa Tabok Educational Assistance Program nga tumo nga matabangan ang mga estudyante sa ilang mga panginahanglanon sa eskwelahan sama sa bayad sa tuition, mga proyekto ug uban pang galastuhon. Kuan ma'am, dako siya nga tabang makabayad sa mong school. Pangpolitik, paano ba? Pangalawan sa mga boarding house, ma'am. Dako kayo among pasalamat aning tabok nga educational assistance kay tungod ani medyo makaginhawa-ginhawa mi sa amo ang mga panginahanglanon hilabi na financially nga crisis gid kayo kay mahal kay mga palaliton ug daghan kay bayronon so daghan kay salamat and God bless you more. Mapadayonon ang mga opisyales ug mga lumilihok sa Provincial Government of Bukidnon sa pagsuporta sa kabatan-unan nga mga residente niini pangtabok sa eskwela niadtong ana-ana sa kolehiyo.